Usa ka inahan ang nakaanak sulod sa batan sa kapulisan. Mga pulis na himong instant mananabang o kumadrona kamoy nagpaanak sa babae. Ang pagpanganak na hulikam kung asa kini atong siren. Pinaagi nining report. Sa CCTV footage, una makita ang usa ka lalaking miduol sa desk sa Mabulo Police Station. Migawas kini og pagbalik kuyog na niya ang usa ka babaeng nagbati o nagpingit na kasakit sa tiyan. Gipahigda kini sa taas nga lingkuranan og daling migawas ang usa ka pulis. Kamao ni sa pupo dihang milugwa na ang bata gikan sa sabakan sa babae. Samtang ang ubang mga pulis ug mga INUP personnel miabag usab aron matabangan ang babae hangtod nga malampuson nga nahimugso ang usa ka batang babae. Niabot ang emergency rescue personnel sa Barangay Mabulo ug ang taga City Disaster nga mauna usab ang midala sa babae ngadto sa Tambalanan aron maproseso sa hingpit ang pagkahimugso niya sa bata. Nahitabo kini Biyernes sa gabi dihang nag-atang unta og kasakyan ng taxi ang magtiayon padung sa Tambalanan apan wa nakaagwanta maong nagpatabang sa mga pulis aron mapahatod unta sa Tambalanan pero migawas naman ang bata. Ang pulis nga nagpaanak sa inahan, si Police Staff Sergeant Fernan Omolon, supply PNCO sa Mabulo Police Station, Kinsa. Graduado di ay usab sa nursing. Nagamit matud pa niya ang iyang kamahuan o dako kayo ang iyang kalipay nga nakatabang sa isig katao. Katambayayong niya ang iyang mga kaubang pulis ug INUP sa kwerpo. Kung ano gikaanto sa babae, kanibuto na surong ko, sir. Kaya mo gipahigda, sir, nigawas mo, sir. Amo na gi-assistan ko, sir. So, kamo ni photos. Sir, nawag mi kay sir para may mukuan kay wa mo tay gamit, sir, wa mo tay na cord clamp. Makaingon jud ta nga kanang swerte jud kay ta ba nga ingon nato nga kanang safety pud ang pagpanganak o nakatabang pud ta. Thankful na mo, sir, nga healthy ang baby niya, ang inahan pod safe ra pod. Ana sa luwas nga kahimtang ang inahan ug ang bata nga nakauli na ngadto sa probinsya. Apan padayon nga gimonitor sa future ninong ug ninang pulis sa bata nga gianlan og Maria Hilya Villarta Juzol. Sa kita ka public servant, kung kinsa man mahal nagtabang, ani ata karon na 24 oras sa among lugar. Hasta kay serbisyong totoo. Gigirakdang pasidunggan ang mga pulis nga nagpakita silang #SpreadKindness sa isig katao. This is very much appreciated also by our regional director, but definitely the two policemen will be given a commendation kung unsay pwedeng mahatag, and we will see the other policemen also kung sa itong mahatag. Sir, andam ang pinping nga mutabang sa nanginahanglan, sir ba? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.